Dako kayo akong pasalamat sa Ginoo kay bisan tuod kini ang nahitabo sa akong pagumangkon. Nadisgrasya sa motor, nabali ang tiil, duha ka bukog sa tiil. Dako kay akong pasalamat sa Ginoo kay bisan sa kalisod ngayang naagian dito sa kalsada nga hapit pa siya maligsan sa jeep. Grabing trahedya sa akong pag-uli diri sa Pilipinas basapan. Dako kay akong pasalamat gyapon sa Ginoo. Ang akong pagtuo, ang akong faith dira sa Ginoo is the more nga nagdako kay tungod anaa pa gyapon siya nga nagsubaybay ug iha gyapon giampingan bisan anaa sa kahimtang karon. So samtang na ko ni siya gibuhat akong voice over, akong luwa na is nagtulo. So wala ko kasabot sa akong gibati. Pero kabalo ko ang Ginoo na sa among likod, ang nagkuyog ani ang tanan. So wala gyapon ipasagdan. Lord, salamat kay sa ikaduhang kinabuhi ang gihatag nimo sa kubog pagumangkon. Lord, I do believe by faith to God. Nga imo ming kuyugan o God ug imong i-provide ang tanan nga among kinangahanglan nga kwarta gihat giingon sa doktor o God. Wala man mituod kwarta o God nga gikuptan karong panahon na o God. But by faith, O Lord, naa ka. Muhatag o mo-provide, gamit kag tao, O Lord. Ikaw, nga imo siyang gamiton, nga makahatag sa among tabang, O Lord. So, mapadulong di ay na sa hospital. So, gipaabot pa na mo akong bana, kay kargahan niya, kay tungod dili gid siya makatindog. So, di akong anak ang ngisi-ngisi lang. So ang amo di ang motor ang gigamit. So dako gi kay siyang sala kay wala gina siya nanangid sa akong anak nga iyang gamiton ang motor yara nang gikuha sa balay ang susi ug ang motor. Iyang gikuha ang isa po namo kay agaw pero saon taman nga iyang adlaw nga nabunutan iyang pangalan. So bisan tuod nga inana so malipayon gyapon. Bisan na nasa kasakit. So, ikarga na siya sa among multicab o padulong mi sa hospital kay tungod nagtaksi mi. Dugay kay mi nakagawa sa ilang panimalay. So, ang taxi wala kapaabot og nilakaw na. So, diha na ni abot na mi dira sa hospital. So, sa diha na mi sa hospital, gibalibaran pa mi. Diaway pa sa doktor, daghan pang mga nadawat ng mga pulong ng mga sakit. Apan ako wala ko ni talikod ug ako agyapong gitubag sa minaayo nga kauban sa Ginoo ug wala imposible